Exodus 39. Unya ginamit ang asul, tapulog pula nga panapton, gitahi ni Bezalel o ni Oholiab ang luho nga bisti sa mga pari alang sa pag-alagad dito sa tolda nga tagbuanan. Gitahian nila si Aaron ni ining sagradong bisti, sumala sa gisugo sa Ginoo kang Moises. Nagtahi silang epod nga may bulawan kauban sa asul, tapulog pula nga dilana, ug lino nga pinong pagkalubid. Nagsalsa sila bulawan o gitabas nila kiniglipis aron iapil pagtahi sa asul, tapul ug pula nga dilana ug lino nga pinong pagkalubid ug unya gibordahan nila kini. Naghimo sila kabiba alang sa epod o gipakabit kini sa duha ka kilid niini. Ang bakos gihimo sa samang materyales sa pagkahabol sa epod. Hinimo kini nga may bulawan kauban sa asul, tapulog pula nga dilana og lino nga pinong pagkalubid sumala sa gisugo sa Ginoo kang Moises. Nagandam usab silag mga bato nga kornalina o gipahimutan kini sa enggaste nga bulawan. Gikulitan kini sama sa usa ka silyo o gikulit niini ang ngalan sa mga anak ni Israel. Gipatapot kini sa kabiba sa epod diha sa abaga, ingon ang nga mga bato nga dumanan sa mga anak ni Israel, sumala sa gisugo sa Ginoo kang Moises. Naghimo usab silag tabon sa dughan nga maayong pagkaborda sama sa epod. Gihimo nila kini nga may bulawan kauban sa asul, tapulog pula nga dilana o lino nga pinong pagkalubig. Gihimo nila kini nga kwadrado o gipilo o may gitason o gilapdon nga 22 ka sentimetros. Gibutangan nila kini upat ka laray nga mga mahalong bato. Ang unang laray, sardeo, topasyo o carbunco. Ang ikaduhang laray, esmeralda, safiro o diamante. Ang ikatulong laray, jacinto, agata ug amatista. Ang ikaapat nga laray, berilo, cornalina ug haspe. Gipatapot nila kini sa bulawan nga enggaste. Ang matag usa sa tuwag ka mahalong bato gikulitan sa ngalan sa matag usa sa 12 ka banay ni Israel. Naghimo sab silag mga kadena nga lunseng bulawan nga gilubid sama sa pisi alang sa tabon sa dughan. Naghimo usab silang duha ka enggaste ug argolyang bulawan o gipakabit nila ang duha ka argolya sa itaas nga bahin sa tabon sa dughan. Gihigot nila ang duha ka linubid nga bulawan ngadto sa duha ka argolya o gihigot usab nila ang duha ka tumoy ngadto sa duha ka enggaste. O sa ingon nga paagi, gipakabit nila kini diha sa tubangan sa kabiba sa epod. Naghimo usab silang duha ka argolyang bulawan nga gipakabit kini sa ilalim nga eskina sa tabon sa dughan sa sulod nga sidsid dapit sa epod. Naghimo pagayud silang laing duha ka argolyang bulawan o gipakabit ni kini sa ilalom nga bahin sa tubangan sa duha ka kabiba sa epod doon sa tinakluan sa ibabaw sa bakos nga mayong pagkahabol. Gihigot nila ang mga argolya sa tabon sa dughan ngadto sa mga argolya sa epod pinaagi sa usa ka asul nga pisi. Busa ang tabon sa dughan nahimutang ibabaw sa bakos ug dili kini matangtang. Gihimo kining tanan sumala sa gisugo sa Ginoo kang Moises. Unya, kitahi niya ang sutana nga sapawan sa epod. Gihabol kini sa asul nga dilana. Ang ngilit sa lungag alang sa ulo, gilibitihan aron dili kini magisip. Sa sidsid niini dapit sa ubos, gibitayan nilag mga daw prutas nga ganada nga asul, tapul ug pula nga dilana ug pinong lino. Gibutangan usab nilag mga kampanilya,
nga lunsayng bulawan ang tunga-tunga sa mga daw prutas nga granada nga naglibot sa sidsid. Gilarayan nilag mga kampanilya o mga daw prutas nga granada ang libot sa sidsid sa sutana gagamiton sa pag-alagad sa pare sumala sa gisugo sa Ginoo kang Moises. Unya naghimo silag mga kamis sa dentro gikan sa pinunglino alang kang Aaron o sa iyang mga anak. Naghimo sab silag puro nga pinunglino, mga kalo, mga karsonsilyo, nga pino nga lino, ang mga wakos nga pinong lino ug ang asul tapulog pula nga dilana, gibordahan sumala sa gisugo sa Ginoo kang Moises. Naghimo sab silang dendayan sa sagradong korona nga lunsayng bulawan o gikulitan kinini ining musunod. Gihalad ngadto sa Ginoo. Gihigot nila kini sa tumoy sa pulong pinaagis asul nga pisi, sumala sa gisugo sa Ginoo kang Moises. Sa katapusan, nahuman gayud paghimo ang tolda. Gihimo sa mga Israelita ang tanang gisugo sa Ginoo kang Moises. Unya, gidala nila kang Moises ang toldang taguanan ug ang tanang kaymanan niini, ang kaitanan, ang mga tabla niini, ang mga balabag, ang mga haligi, ug mga sukaranan niini, ang atok nga hinimo gikan sa panit sa laking karniro ug panit sa kanding, ang tabil, ang sulanan, sa kasabutan nga gisudlan sa papan nga gisulatan sa napulo ka sugo, ang mga yayungan ug ang tabon sa sulanan. Gidala usab nila ang lamisa ug ang tanang kahimanan niini, ang pan nga gihalad ngadto sa Dios, ang kandilero nga lunsayng bulawan ug ang mga lamparahan niini nga gilalay lakip ang mga kahimanan niini, ang lana alang sa mga lamparahan, ang halaran nga bulawan, ang lana nga ididihog, ang humot nga insenso, ang tabil alang sa ganghaan sa tolda, ang halaran nga bronse lakip sa rehas nga bronse, ang mga yayungan ug ang tanan nga kahimanan niini, ang hunawanan ug ang tungtunganan niini. Gidala pagayon nila ang mga tabil sa hawaynan, ang mga haligi, ang mga sukaranan, ang tabil alang sa ganghaan sa hawanan, ang mga higot niini, ang mga ugsok sa tolda ug ang tanang kahimanan alang sa pag-alaga diha sa tolda nga tagbuanan. Ang luho nga mga bisti nga isulob sa mga pare inig-alagad nila diha sa balaan nga dapit, ang sagradong bisti alang kang Aaron o sa iyang mga anak inig-alagad nila ingon nga mga pare. Gihimo sa mga Israelita ang tanang bulahaton sumala sa gisugo sa Ginoo kang Moises. Gisusi ni Moises ang tanan nga ilang nahimo ug nakita niya nga kini gihimo nila sumala sa gisugo sa Ginoo. Busa gipanalanginan kini ni Moises.